Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? May kaniyo sa kababae nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, May. Ma, pa, gidawat ako sa bakon akong gi-applyan. Maayo hinoon na. Lipay kay ko, ma. Unya ka na sa magkamagsugod sa mong trabaho. Karong Lunes pa, magsugod na ko. Mainon, pag binuotan nyo sa imong trabaho, miha, kay lisod in taon kayo rong panahonas pagpangitag trabaho. O, pa. Thank you, Lord. May trabaho na gid ko. Hi. Ikaw na ang bagbo na mong kauban? Oh, Albert, Ming. Ni? Tess? Daan po ko kay ikaw ni. Ladi ka magtrabaho din, eh? Utaon, day. Daghan mo ko nag-ingon nga na ako ni may mga bagong kauban. Sus, ikaw man di ay. kaila di mo, Tess? Kailaing taon ka ayo, Bert. Kay classmate man mi pag high school. Uy, Pero maulagi. Nagkalago lang mi pag college na namo kay ibalhin man mi puyo. Lipay kay kaday nga may kaila ko din, eh. kumusta man naman trabaho din, Hime? Okay naman, Bert. Kaya ra. Maayo nun. Nikaw tanto ba? Ako yung tangang invite-on. Asa man? Snack lang sa gawas. Nga naman? Wa lang. Gusto lang ko nga magasuod. Day, permi lagi kong makabantay ni mo nga magpuyog mo ni Albert. Nangayog na siya ni mo? Wa man, day. Ganahan lang tingali na siya nga magkasuod mi. Ay, kumpiyansa ng Albert, day, ha? Daghan ra ba nagkipamagtusan? Ha? Ay, pag-sure, uy. Lagi! Daghan ang nagsulti nga na ni anak sa ilang dapit. Mong mahimo, pagdiktay yun anak niya. May, pwede ko namang uban ng gadayot. Naon sa day ka, nganong goal ka ng naong ni mo? Nag-away mi sa kong uyab, May. Pwede ko namang uban ng kadiyot lang. Nagkinahanglan ako pa istorya-istorya. Oh, sige, pero di lang ta magdugay ha, kay mangita baya si mama na ako. Ubanin lang ko, bisa kadiyot lang. Imnan ng imong tagay. Di man ko mainom, good. Mayroon na, good. Bisa karon lang. Damayan lang ko sa akong problema. Naon sa day ka, Bert. Karon ba ko makakita og lalaki nga nihilak? Unsa ni kadako sa imong problema, ha? Kuan. Mabdos mo gud akong uyab. Ug dili ako ang amahan. Unsa?
na ko siyang masakping kachat niyang bago niyang uyab. Magmataragod ko buntag. O nyahain mo rin ang imong uyab. Nga tuwa. Tuwa na sa lalaki nga nagkapamabdos niya. Ayaw lang ko kaguol. Makakita ra ka og babae nga para kit nimo. Salamat, Mia. Medyo nigaan ang akong dugan nga nakapahungaw na ko sa akong gibati. Ato lang ituwas yun ang atong ginumay kay pamauli na ta. Bert, nalipong ako eh. Ha? Malaman nagdituyo ka akong kalibutan. Kagamay atong giinom na to. Nalipong na ka. Lilibay ako anadugino ma. Sige, kayo mo pa ulit na ako ha. Kuhan ka na. Ako na lang kang ihatod sa inyo kay basig maun sa kasdan. Sige. Baway na. Ang sani imong gidadaan ako. Di man ni bye. Pahuway lang muna. O niya pa uli sa inyo kung makapahuway na ka, ha? Tarong magbigda, Beta. Ikaw ha. Doon na kayo ng ngapil ni mo sa kong ngapil. Albert, imo makukugyakan. Ay, magkakusamang ka. Sakti lang ko sa bata na ako ni Mami. I look at you and I understand that I am such a lucky man. Ha? May nahitabo niya ni Albert? O, day. Kinuo ko yung taon ni mo, uy. Nga nanisabot man kang may tabo ninyo, di man mo uyab. Parehas may nakainom, day. Ug wala na mo kapok niyang among kaugalingon. Ginuo ko yung taon ni mo, may, uy. Laon sa manis, Albert. Dili naman makikistorya na ako. Mura man siya nagkikay. May mo ba nga mag-istorya ta, Bert? Ha? Bahin sa unsa man. Sanay ta po na to. Ay, kalimtira to eh. Ipiktura to sa tong nainom. Sa ingon lang anak ka sayon. Albert, nagkuha in taon ni mo akong pagkababay. May, kalimti lang to nahitabo na to. Ang importante nga, parehas na nalipay. Albert. Hala. Wala namang kudog Di ni mahimo. Magpalikog pregnancy test. Ginoo ko. Diyos ko. Positive. Kinalang mahibawin ni si Albert. Unsay mabdos? Mauna, Bert. Mabdos ko. Unya? Unsay unya? Kinalaman nung pagkasa imong gibuhat na ako. May, di taong tauyab, uy. Dili ta uyab pero nakuha ni mo akong pagkababay. O karon may umaabot at ang anak. May tulubagon ka na ako, Bert. Ipakuha na aron may problema. Sakto ako. Salbayos ka? Human sa imong gibuhat na ako, moingon kang ipakuha ning akong gisaba. Di lagi ko mahimong manubag anang nahitabo na to. Kay may kaipon ko. Kasi may kaipon ka. May kaipon ko. Og may duha may kaanak. Tuwa sa probinsya. Kinuha ko. Sorry kayo, May. Sorry. Ang tinuod,
Wow, medyo ko'y gusto ni mo. Gusto lang kong matilaw ni mo. Boys ko. Ikaw na ko ni mong ipahimuslan. Ibo na itong plano ang tanan aron magkuha ni mo ako pagkababay. Sorry, May. Istorya mo ito nako ko nga mabdo sa lain ng akong uyab. Pero hindi ko ito tinuod. Salbahis ka, Albert. Ning imong gibuhat ako. Di na ko magpakita ni mo. Pagkatauhon ko ning bata ganian sa kong sabakan ug dili ko siya ipaila ni mo. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. Niresign ko sa akong gitrabahoan aron di ko na makita si Albert. Nalipay na lang sa ko kagidawat amang ko sa akong mga ginikanan. Sa pagkakaroon, may anak na ko, usa ka babae. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.